pahimang mo. Mahitungod sa rainfall and flood warning system, color coding nga ginagamit sa Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Service Administration kung pag-asa. Ang konsepto, gikuha kini sa usa ka traffic light. Aron masayon kini, mahinumduman. Yellow, alang sa pag-andam. Green, alang sa pag-go. Ug ang red, alang sa pag-stop. Yellow, alang sa kusyon. Ang mga residente, gipahimangnuan sa pagmonitor sa mga balita aron makapangandam sa angayang buhaton. Sa yellow warning, ang ulan anaa sa 7.5 to 15 mm sulod sa usa ka oras nga posibleng mahimong hinungdan sa mga pagbaha. Green, alang sa go. Ang mga residente, gipahimangnuan sa pagpangandam alang sa posibleng pag-evacuate. Sa green warning, ang ulan anaa sa 15 to 30 mm sulod sa usa ka oras ug gilauman nga magpadayon pa sulod sa duha ka oras. Sa maong higayon, ang mga dapit nga nasa ubos nga bahin makasinati og mga pagbaha. Ang red, alang sa stop. Punong sa tanan nimong gimbuhaton. Kung anaa sa red warning, ang imong dapit mamahimong moadto na dayon sa mga evacuation center. Ang ulan mutala sa 56 mm sulod sa usa ka oras. Sumala sa pag-asa kung musubra sa 30 mm ang tala sa ulan sulod sa usa ka oras. Ug gilauman nga magpadayon pa sunod sa duha ka oras, tanang ubos nga dapit makasinati na sa seryosong pagbaha. Ang mga residente sa maong dapit gipahimangnoan na nga mag-evacuate bagilayon. Panahon nga adunay mga pag-ulan, kinahanglan nga kita alerto ug mainandamon. Atong dumdumon kanunay. Ang yellow, alang sa caution, green, alang sa go, ug ang red, alang sa stop.